adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, kabilang buhay. RMN Kuskus Bat. Ha? Mupauli ka sa Negros? O, Dayjin. Nanangid ako sa atong boss nga mopauli sa ko sa amo. Kidugay na kay kung wa makapauli, uy. O niya, kano sa makamabalik diri sa Cebu, day? Mobalik na dayon ko, day. Mga 2 weeks na tingali ko dito. Sige, day. Ayo-ayo si mong biyahe. Ay, salamat in town. Kaya makauli lagi ko sa amo. Gimingaw na ko nilang mama o papa. Balik ko sa imong ticket, go pa. Di arami ko, oh. Balik ko sa imong ticket, miss. Ha? Humana man kong hatag ni mo. Di na bitaw na ako eh. Nag-joke ako nimo. Mao lagi. Kulbaan man sa tao, eh. Asa di dapita sa Negros ang inyo di ay? Sa Escalante. Mo ba? Sa Escalante? Sa proper gina? Sa Escalante? Dili. Sa udtungan ng amo. Ako di si Rooney. Ikaw? Rose. Wow. Dool-dool atong name da. Rose, niya ako, Rooney. Bagay kay da. Nunsa? Joke ka, oy. Sa di apelyido ni mo, basig parhinti ta. Saba, uy. Wata may bawo eh. Basig parhinti ta ba? Masaligi apelyido ni mo. Kakulit sa dimo, eh. Ako si Rosemara. Rosemara Rosalia Javier. Kompleto man. Ang bi, kay kulit man kaayo ka. Manyaon sa man, parinti ta? Layo, Roy. Pwede ko mga SM number? Ay, salamat. Kaya nitunggo na cute. Makakita na ko nilang mama o papa. Ato na ka, Rose. Amping ha. Thank you! Wapo unta. Presko lang. Ay, salamat in town nga nauli na ka, Rose. Gimingaw na kayo ko nimo. Ako sad ma, gimingaw. Nagit ko ninyo. Asa man di si papa ma? Uy, dyan ako eh. Amen ko pa be. Ay, salamat ang taon nga. Panahon na kaugduo lang mo dihinak. Busy lang gyud ko sa trabaho pa. Maong nadugay kog uli din sa ato. Nadi ko gipalit para ninyo ma. Pa. Salamat in taon kay may signal di din sa amo. Maka-Facebook ra dig hapon ko. Uy. Kaya may pag-ungan friend request. Ronnie ang iyang name. Ako na lang i-accept di. Nanawag lagi ka. Kumusta? Okay ra. Nakaila ka na ko? Oh, bago pa ganit ang nagkaila. Sure, uy. Asa man na nagkaila? Pagsakay ko ni mo barko, ako ito to si Ronnie katong nagkuha sa imong ticket. Aw, ikaw di ay ito. Ako in town. Kunya, wa man kamuhatag sa imong number. Maong, ako na lang kang search sa Facebook. Nakatimaan sa kung ngano? Ako pa. Graagod ni mo. Nga na nawag di ka. Juan, gusto lang ko makikimiga ni mo ba? Kana kung okay ra ni mo ha? Oh, okay ra, uy. Kano sa day ka mo balik sa Cebu, Rose? Basig, sunod semana pa. Ngano nang uta naman ka? Kay makipanory unta ko nimo sa syudad. Ha? Ngano ko din taon nga makipanuroy man kanako? Amiga naman ta. Maong pwede ra ta magsuroy-suroy. Garaan ni mo sa. Matuog na ko ron, oy.
Mubalik na sa Cebu. Opa, Ay, unya ka doon sa amad ka mo balik diri, nak. dili lang ibawaan ma. Mukalitaw niya kung tungad din sa ato. Ay, sige, nak. Sige, amping si mong biyahe, Ros. Salamat ninyo ma, pa. Salamat in taon, nakita na sa tag-usab, Rose. Nga naman, Walang, nalipay lang ko nga nakita ka. mao ba? Pwede ko mga sa imong address sa imong gitrabahoan, Rose? Ha? Sige na, Rose, kay mo ato mo kog syudad kay namang ko yung mga kaliwat dito. Ako kang suruyon sa imong gitrabahoan. Sige na ha, amiga na bitaw to. Sige na lang, uy. Mao ni akong address. Kumusta ang bakasyon, day? Okay ra, day, Gina. Lami pa akong tang ipondo dito, pero unsaon, naman sa trabaho. Maugid lagi. Sa sunod na lang, uy. Bakasyon tagtaas-taas. Ay, labi nangita ni mo ay. Kinsa man? Si Ronnie. Ha? Ni si Ronnie? Imo na kaila, day? Ako amigo, day. Atuwa sa ka. Ganun gi aka, uy. Ako lang giklaro kung wa baka mamakak nako. Di ba ko bakakon, good? Mabalik ako sa trabaho rin, ha? Oh, sige, sige, Rose. O, manawag lang unya ako nimo ha. Ha? Manuroy ta? Oros, bisa ka diyo tanggod. Oh, kuan ron. Busy ra ba ko? Diop ba yan ni mo ron ha? Nangutana mo ko sa imong kauban ko nga si Gina. Ug naibaw ko nga diop ni mo ron. Manur ta, anaon di ka? Salamat, Rose ha. Nisugot ka nga makipanuroy na ako. Isugot lang ko kay amigo na baya ta. Nalipay kay ko nga nakigigala ka na ako, Rose. O gusto na ko nga labawat sa panagigala. Ronnie, Ang tinood, dugay na kung nakagusto nimo. So kada itong unan itong panagita. I love you, Rose. Ronnie, Mabitaw nga nangita ko pagi nga maduol ko nimo. Aron masulti na ako nimo mga akong feelings. May chance ka ako? Ha, Rose? kung natagan di ka ugi kayon, dili ka ako ni mo binuangan? Dili ka ako ni mo pasakitan? Dili na mahitabo, Rose. Oy, kay love guy ka. Okay, sige. Sugton ti ka pero isaad na ako, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. O, Rose, ako ni isaadi mo. Unya, unsa man? Uyab na ta? Ha? Oron. Salamat, Rose. Naol, na uyab. Ikaw gid day, Gina. Bitaw, day, uy. Bantay gid ang imong uyab. Kay, ilugon unya na. Gwapo ra ba? Unsa? Rose, kumusta? Okay ra. Asa ka karon? Ibalik ako sa akong trabaho. Okay. Amping diha, ha? Ikaw sana, amping. Love you. Love you too. Kumusta man mo ni Ronnie, day? Okay ra, day. Tao-tao na mo nagkauyab sa? Tao-tao sad ka, day. Kuan day, Jean ba? Murag, mabiyaan na gyud ka na ko, ani. Ha? Nga naman, magminyo na mo ni Ronnie? Minyo karon. Dili, uy. Asam di ka? Ni chat man ko ako igagaw nga paton ko niyag Manila. Kay pasudlon ko na ko niyag nindot nga trabaho dito. Sa ato pa. Malayo na di ka na akong ini. Unya, nanangkita kang Ronnie. Manawag pa ko. Ha? Manila? Oron. Kay patuon lagi ko sa akong igagaw kay iya ko pasudlong trabaho. Unya dako-dako man pud og sweldo. Ay, nasa ato pa rin, malayo na di ka na ako ini. Sus, doon ra mo ng Manila, kud. Sige lang. Kay kung di ko makauyon dito, muli naman po ko dayon. Maong nananggid lang ko ni mo daan. Huwag ko'y mahimo kung ano yung desisyon.
Kano sa mga mularga? Basig, ugma tingali. Tawagi ba yagig ka ha kung mularga na ka dito sa Manila? Oron. Kaya nakasuday kong trabaho din sa Manila. May noon nga nakasuday ka og trabaho di Ros. Nalipay sa bitaw ko ron nga nakasuday kong trabaho din hi. Amping ga pirmi ha. Oron. Ikaw sad, pag amping sa imong trabaho ha. Sabi na itabuing Roning ha. Dili naman mo reply sa akong mga message. O kung tawag ka, di saan mo tupak. Akong kontak ko na igsoon, be. Naan may kalipin si Ronnie? Unsa? Unsa kalipin, good? Naan siya kalipin kay kapamagdos mo siya. Kinsa may ang kalipin? Nung kawas trabaho, si Gina. Unsa? Garong imo manigibuhat na ko, Ron. Sa ilo wala ko Ros. Natinta lang ko. Natintal ka? O sa ako pag yung abiga? Sakit kayo na imo gibuhat na ko, Ron. Sakit kayo Mas ni. magkaroon sorry kay kayo. Wala ko magkinahanglan sa imong sorry, Ronnie. Kay sakit kayo na imo gibuhat na ko. Sakit kayo ni. Salamat, Intawon. Kay inanay na akong nakalimot ni Ronnie. Oh, kitsa man yung nanawag. Number naman eh. Hello? Hello? Ros, kumusta na? Kinsa ni? Wala akong kailan ako. Si Ronnie ni. Ni gamit ni kagay number? Okay, mo kong kiblock sa tanan ako mga number. Mao ni gamit na lang kong lain. Unsa may mong tuyo? Rose, please, magbalik na. Unsa magbalik? Nagbuwag na mi yung Gina. Unya? Gusto na ako nga sa di pa kumawain ni kalibutan na magbalik ta. Nga ko dito naghiskot magkagmawain ng kalibutan na Ronnie. May sakit ko sa kasing-kasing, Ros. O gibati na ako nga, di na ako magtukay. Maayuhan ni mo mo damas, ha? May mo ba, Ron? Igo na sa pagduwa sa kong feelings. Ros, Kung mora na imong tuyo nga makigbalik ka na ako. Sorry. Pero dili ko makigbalik nimo. Og dili mahimong mapasaylot kasi mong gibuhat nga pagpasakit na ako. Og ayaw na panawag na ko, ha? Kay i-block na ko ang tanang number nga imong gamiton. Ay, salamat, Intawan. Kaya wa na yung magsamok-samok. Wa na ko sa muka ni Ronnie. Oh, uy. Ang igsuon man ng Ronnie ang nanawag. Hello? Hello, Ros. Naibawal sa balita. Unsa man balita, ah? Patay na si Ronnie. Unsa? Unsa ko'y patay? Naangoy yung sakit sa kasing-kasing. May nung nga namatay siya. Kinuo ko. Kasi nagtuo ka, binuang ko. Tawal sa Facebook. Kinuo ko. Kadaghan sa nag-post din nga patay na si Ronnie. Tinuod ko di ay nga may sakit siya kasi... Namatay si Ronnie sa sakit sa kasing-kasing nga wa man lang makaangkon sa akong pasaylo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Jose R. Martinez Building Osmeña, Boulevard.